Ano? Kanin mo! Kunay ba yan? Kunay ba? Magpas mo ta! Bis ba din eh? Okay! Bukod ka, ganina namin si katunok ni Stoyo mo, ganda namin kaklaros dan! Bagi mabinaw. Artista! Burang jaklir. Gusto ka, bal na raya ka din siya? Bis ba din? Hindi! Oh. Ala! Hindi dapat sabihan ko makatubig ba kayo? Di ana, pinaana! Pinakalit. Oh, pinakalit. Sa ang buhok sa buhok! Oh, ano. Sanit. Ano, Diara! Diara kita! Buang mo ka! What's up mga Joy? For today's video, nakasuhay na babog panakyaw o panaktay. Ano ba? Sabay! Sabay na. Sabay. Sa kanan dakong dagat! O gwa pa mo kusuhay niyo! Kakuha ba mo? Ibato, ang trabaho. Karon ba kita dara? Malakwa na akong dagat. Kita lang, nanginas, ganina rin ko eh! So mga Joy, unsa may matunog kayo? Natulog ta! Kamu, sunod kami ikaw! Carlo! Musunod kami! Una-una lang! Tuloy kang dito! Di bala Kali ikaw na po dito. Atay! Sipo! Sipo! Tunggu tayo. Atay mo, patuong kita. Ikaron, sige, samok-samok ka, lusam kita ikaron. Isura na natin ito ubang hagas eh. Usam din eh. Kadugang batusan. Ano, daral, lakaw ah. Saus! Kamang-kamang pang. Ha? Saus, wala lang din natin, hinga agyaw. Gabi gitu kang hinaya gitu nih mong. Sa dagananaran mo, sister. Ini dulu lakaw, di ba pre? Ah, bala. Isumok-sumok ka no? Wala tayo kuha ni Ro, ditambog lagi na mustang kulan lagi. Unsa naman tahan ni siya? Ha? Sure. Sure ka no, ina? Wala lagi kay ayo doon. Nagabante mo sa kora, di ba wala na ikaw ano? Ato yan, Lian? Unsa? Kayak no? Oh. Tungkol mo na sa kanang mga dagong tiyan, kabaw na ko, dyan ko na ka, mahimong apos ba? Tubuhan na, wano? Tumuhan ni sudan nun. Siya, sige naman ako. Inanaon ko na ba sa gamag tiyan? Hinanaon, de, pre? Oh, di, apso. Na-apso ko yun, oh. Pabuta ko. May kapata si mong abs. Loh, awal lang. Doon lang yun. Ikapa yung itsal. Karlo. Lo, oy. Awas mo ni. Gahi yun. Ano? Kanin mo! Kunay ba yan? Kunay ba? Magpas mo ta. Sige, yun kayo bodybuilder. Stage ako na stage. Oh, Carlo. Ito na kamay. Sige. May botag kanyang tanan niya mga igala. Pamilya mo mga igsoon. Nakila ba mo sa kuha? Ay, kila. Ah. Bisan. Bisan pa! Ug may lain ka na karon. Ikaw lang gihapon ang higong. Wow! Kin. Saom ta natong kauban lang. Nausan man di naman mapugan. O, di grabe na kusugag. Kinis din, budang. Pirak-pirak na itong mataw. Sige magkanta noon. Nawa! Ikaw na may lesson mo play. Hey, sing Idol! Idol! Muna mong picture Idol! Ikaw na may pala lagi. Photograph. Hey! Doon, mag-picture
picture. Oh, ya. Ay! Mag-photography. Wala kagwapo sa atong idol oy. Kita man ni. Ano yung cellphone? Cellphone? Okay, ay, di ba ni iPhone? Kanang harap up. Marilang, sir. Dapat mo na lang. Ano? Mamatay gini artista ron. Ganina ta mapas mo ta mga matay ta gurat. Dai bud lang putukon pagiyo. Ayaw pa. Ayaw ko. Wala. Wala na dada bro. To. Bro. Karlo. Ano ka? Ano wala ko na tao? Wala gini tarong utok ko. Langoy na kuda grabe klima lagi. Tara ba? Tara. Kuda mo na tarong utok na. Lagi si Rina. Serino. Klima din na. Serino na Carlo. Serino. Sirino na, Sirino. Na diretso sa utok. Muna na ron. Hipatay tok. Hinanay patay ko koy. Klima man. Dolby no. Usba. Usba ka na? Usa nang modila. Bis ba diri? Kanina na may si katunog ni Stoyo mo. Kada na may kaklaros doon. Grabe no. Burog chocolate. Gusto ka. Pulpul na raya ka din siya. Ade. Ala. Di dapat sebenarnya yung ko makatubig ba kay Di ana ka. Pinaana. Pinakalit. pinakalit. Sa ang buhok ko sa buhok. Ano. Sanit na sanit. Di ana kita. Buamo ka. Ako gigo ko sa unog ko para mga magsulot. This is spray water. Ano ba nagato na ko? Kapag inom na namo nang kaligo. Sayop nang nagkuhan si Buha na nag-hire. Atong nakadapat St. Peter. Kulinaria. Dito hospital dito buko. Ano dapat? Waiting center. Asa ni Marjon day? Parang bunga animal ay wala gyud di gyapon mo tabang. Diri subad na ba mo una mauli. Gaba na na. Muna kita was Nepes kag na oh. Baga kag. Baga. Matiliyan sa palagi. Oh mga choy! Plaster na! Bala ginagmay basta busog. Di mo na tayo ba? Ako grabe sige lang sila kwento ka dodo ba? Tasan! Oh mga choy! Eating na. Wow! Wapo ng ambangan. Wah, pura. Tapa. Tangga. Ano dito? Sudah pun lawai ba jura. Bukok pergi ku sipon. Grabe ka mo to? Pasaksak sini be. Hindi ba? Ini buat moderador. Tara, matong. Maira. Maira. Hala. Mag-wings na, mag-wings. Asan din di ba? Waktu ba kung dagat semua. Nato naman. Lato ba lato? Kailangan mo yun. Suka. Go. Grabe. Kita may butak sili yang dagan dun. Iya. Cellphone na.
Hiluan man mo. Hindi mo manghiluan. Siya. Binagulo na nila yung futuro, no? Di na madai, grabe. Napuno na sili. Ang unod na wagtang yung sili magipuli. Pulbas ay. Oh, mga choy! Lilig na! Shoutout! Og shoutout mi sa among YouTube. Og shoutout mi kang Carlos Castro. Shoutout! Christian Lir. Shoutout! Susan Mangkila. Shoutout! Brandex Naga. Shoutout! Raymond Kitong. Shoutout! Nomer Buni. Shoutout! Raymond Villapror. Shoutout! Ito pa man sa tabi mga choy na. Lubat na ang GoPro.